guys, may buntag ninyo, it's me again. Guys, nakoy kuan meron bali. Pakita unta mo sa kapinan singa sa Inglesan. Ano, kita mo sa yang klase sa Tinason ba? Dahil isa sa uban Tinason. Pero ako naman diskutan to ni Agi. Pero ako mo kita gid sa unsay giporma niya sa yang kanang Tinason niya ba unsay giya forma sa klase ha, unsay forma niya ng ang yang bayanan kung magkadugay na sa dagat magkadako ang bayanan. So karon ako na sa ipakita ninyo aron makita gid mo ba nga ngali sa ubang lugar no ko siguro pod na naasa na sa ubang lugar ngali pero sa kuha na ko daghan na diri ron nakapalit og bago gikan sa kuan mao na siya. Ako ipakita ninyo kung saan siya klase sa Tinason. Mabuhi na siya guys, mabuhi. Depende na sa mabawaan mo guys kung dako siya so kung gamay ang bayanan so bata pa siya. Mao ni guys. Sa ako ipakita mo guys ninyo guys kung saan siya sa mo diri kapini ni. Okay guys. Ako ninyo dire guys mo ni si kapinan guys tinaw kani siya guys mo ni siya maglakaw sa kuan guys na differentiate guys kani siya guys dako sa bayanan kani dako so means maguwang na siya kani manghod gamay bata pa niya gamay nya kung kuan guys kung makita na ninyo yung inani kagamiya nagpasabot siya guys nga bata pa siya guys gamay pa man sa bayanan nya kung dako sa bayanan guys mana siya kuan nga dako so gungguwang na siya guys so ma-differentiate ninyo guys kung kamay siya na nawang iyang kuan guys so ang kuan guys ang sa loyo guys mo ni niya guys mahal gani guys maka ang kuan ni guys ang imong lutuan ni guys kuan adobohon man nimo pindi sa klase guys dapat guys daghan kayo. Ang yang abdo ni guys, ito sa ilang term aning abdo nila ilang tambal mo ni guys. Ang naibawa na ni murag once mukhaon ka ni ilang abdo ay sa to yang kinaon imo to ilabay yung luto ka to kinaon tong abdo niya guys. Makatambal ang abdo niya guys. Maka kung sa mga lucky pa strong ni.
Kaya kita ganyan nyo sa itong kapinan, no? Gani. Oh. Okay, kapinan. Guys, kisa itong nakakuha niya, nakakita niyo, nakaila. Nagyan sa pagluto niyo. Ay, nako. Kaya sa comment section para na ito, mas lamit yung mamuluto kasi kuha. Yan ba yan? Sige guys. Next na ito mga vlog na ito pohon. Ako kita din nyo nga. Murang exotic ba? Dili common sa atong tindahan, sa mga tindahan o sa mga baligyanan. Hey guys, i-like sa kunin nyo ha, i-subscribe sa kunin nyo guys. Sige, bye.